Alright, sa to YouTube, Benji Talisik, kaya usa ka pagpamusil, patay, karog kadlawon, alaon na sa kadlawon, pasado alaon na. Adlaw nga Miyerkules, pizza 25 sa buwan sa Nobyembre 2020. Kini inyong higala, Benji Talisik sa to YouTube. No, kani mao nga patay lawas sa lalaki kini sa ingon na mata pa ni Chief Barangay sa Barangay Tanago, Glenn Gulpan nga sa ilang mga nakuha impormasyon duha ka boto ilang dinunggan kalabot na kini mao nga insidente sa pagpamusil karong gabi dire mismo sa may Dan Arellano sa may sitio Silangan 1 sa Barangay Tinago, Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima giingong nag-drive kini og kaning bike o kaning iyang single bike, no, o niya way makasulti kod ang suspect nagbinugtong ba, naglakaw o nagsakay motor. Duha lang ka mga boto sa armas ang ilang dinunggan o nahagba na ang ganing mga biktima. Gituhan nga posibleng sa dihang posilunis siya may kanaog siyang bike o pagkanaog siyang bike niya mga higala dito rin nga nilagan kay mulikay sa suspect apa nahagbag siya tungod kay naigo na human gipusil sa wa pamili mga suspect mga igala. Inyong higala Benji Talisik, salamat, mayong adlaw ninyong tanan.